Pagkakapoy ben kinabuhian gikan pa tag trabaho pag human masahero pa. Muna mo uli siya ta kay nga naman perti na yung gutuman no, pero bago ta mo kaon ato sa ning hubot atong sapatos. Timing pud nga nagkaon na sila, amot unsa kay sudanan nila kay perti pong gutuma, bahala na bisag unsa. Ang ila ding sudan barbecue. Muna mga tas pasensya na jud mo sa akong tingog no, jud na sinus jud ta kay nga naman naglangoy-langoy biya ta ganihan nya man naulanan pagkahuman na masahero pa jud ta. Karon nga klase ng mga tas doble kayo jud ta nga naman adlaw gabi atong trabaho kung mahimo lang kay daghan na kay tabayron sa eskwelahan, mga balon og mga unsa pa diha. Siyempre bilang ginikanan mga tats ato po na lang gabayan or bantayan. Mo na mobulyo tag kaon diha kay pag human tog kaon mga tats daghan makitag lihokonon ani. Tan-awa gud niya pag magkaon di ba manglayas na. Tan-awa ra gibiyaan ako mo na ako na lang lipihan mga tats kay nga naman napatiiro o pakaunon. Dili lang kay tawo atong pakaunon diha pati atong mga hayop. Kay kun di mo daw atong pakaunon atong mga hayop o bantay sa tuwa. Kung napatiiro ani mga tats budget yun isla ginagmay na sa nilang pakaon sila kaya nga naman kung wala pa mga isa tuwa ilaha pa kaha. Pagkahuman mga tats nagkuha ko sa akong tangko nga gitago-tago katong sobra bitaw sa mong gulay kay akong gigarden diha kay simple ginanglanon mo gud sa mong purpose man ang kugihan ta magtanom-tanom diha kasi nagtuo mo babae lang kabalo mo tanom. Hoy kabalo pud ta mo tanom no since birth kabalo ko mo tanom kay hilig ko nga ning mga gulay. Tanawa ko ang nagitabang naglimpyo kay perting kugihan ng bataan Siyempre asa din na maliwat siyempre sa kuha kay kugihan gud ta. Muna magtanom-tanom ta mga tats para mabalaan nila kung unsa jud ta kakugihan og unsa ta kabutan. Bitaw mga tats oy ang ato bitaw da maka-budget ta para maabot ng panahon dili na ta mamalit og tangkong. Tan-aw ng tangkong karon no pila lang kalusok 10 pesos. Nya ang tinangkong pila lang kabok 10 pesos. Total lapad-lapad po ni atong nailog nga yuta mga tats. So ano panahon mo mga tats inilugay ni dire or binatuay mo nang di buta pagpalupig mo nang lapad-lapad atong nailog diha. Ato tan tukuran og balay nya unsa man to itukod ani mga tats mamatay kwarta o di mo nahot gani ani maglisod ba ta pangita og asa pa. Pagka man mga tas, akong ipangibot ang mga sagbot. Tanawa ko ng isa, perting gahian Ako na nisurong tabak-tamakan kay pwede yung gahia. Dili mo na panglimpyuhan di po yung tagkubraan Muna di jud lalim nga wala tay asawa sa balay no, kaya itong asawa tumasalayo ng trabaho. Muna giniingon mga tats nga inatay ta karong adlaw. Ina na tatay pa, tanaw ko na itong trabaho di. Muna magpahuway si jud ta, di na jud makaya. Mas kapo jud sa sulod sa balay no, kaysa man trabaho ta. Unya, maulang sa to, ilihog na lang og share diya. Thanks!